Tungod sa paglapad sa empire sa Roma, nahimong duha ang sentro sa power, duha ang seat of power. Ang isa sa Rome, ang isa sa Constantinople. Since ang Christendom ilalo man sa Roman Empire, nahimo pong duha ang sentro niini. Nahimong East o West Christendom. Now, ang bishop sa Rome, gusto siya ilhon nga labaw kaysa tanang bishops within the Christendom under sa Roman Empire. Tungkol sa maong power struggle, nahitabo ang Great Schism. Taas-taas ni nga panahon. Sunod sa Great Schism, nahitabo ang pagransak sa Western Church, which is mao ang Rome, giransak niya ang Eastern Church. Mao nga nahati ang Christendom ngadto sa duha. Na split gyud siya, no? Ang East nahimong Orthodox Church, mao na karon Orthodox Church. Ug ang West nahimong Roman Catholic Church og gipanguluhan na gyud sa papacy. Nagkatawa ko sa story sa atong higala nga tawag ini nga sulpot nga membro sa gitawag og sektang kung diin gipangtukod lang og Amerikano. Ngano man kay naningkamot gyud in taon og pag-present kuno, sumala pa niya history, pero kung atuang sutaon ang mga libro sa kasaysayan, ang iyang gihimo history. So naa ko'y tulo ka punto, mga sir o tawag ining mga ma'am. Ingon pa niya, tungod daw sa paglapad daw sa Roman Empire, ang nahitabo daw kuno na daw di kuno duha ka seat, ang East ug ang West. So ang iyang gipunting nga paglapad after na sa kuan, after na sa gitawag og declaration ni Emperor Theodosius as religion of Rome ang gitawag og Roman Catholic. Ang question, tama ba? Wrong. Mali. Ngano man kay wala pa nahitabo nga naa ang Christendom, wala pa nahitabo nga gi-declare ni Emperor Theodosius I nga ang Roman Catholic mao ang state religion. Wala pa nahitabo ang pag-exist ni Emperor Constantine, naa na ang Eastern ug Western Empire. Ang origin sa Eastern ug Western Empire nahitabo na, kung wala ko masayop, sa panahon ni Emperor Diocletian. Wanang ayo ayo ipatuo pa gyud ninyo nga tawag anang ayaw, oy. Ayaw. And at the same time, sa panahon sa panghitabo sa gitawag og Great Schism, walay gitawag og general expansion in terms of conquering states. Ginaconquer niya ang tawag ining ubang mga nasod sa pag-abot sa 11th century. Wala, oy. Wala. As is, kung unsa ang ilang gi-conquer, as is ang tawag ining lugar kung unsa to ilang gi-conquer after Constantine, same gihapon pag-abot sa 11th century. Ngam dili man sila nag-expand tungod kay after 476, grabe ang atake sa mga barbaro. Grabe ang mga atake sa tawag ining Islam. Sus, Ginoo ko in taon. Asa man ninyo nagikuha na inyong history? Ah, di man na, inoon, di man na history, story man na. Number two, ingon pa niya, naa daw ang Christendom. Ang question ang karon, kinsa ang founder anang Christendom? Nga sa kalahian sumala pa ninyo na nabayon sa duha mo ng Eastern ug Western. Kinsa itawag kining founder ana? And that Christendom mao na ang Catholic Church nga sumala pa sa Young Student Encyclopedia. Ang giingon sa maong gitawag libro, for the first 1,000 years there is only one Christianity. Ug ang tanang gitawag og Christianity ilalom sa gitawag og Katolikong Iglesia. Wala pa Eastern, wala pa gitawag og Western. Number tawag ining 3. Kung ato ang tan-awon ang gitawag og punto kanang East ug West nga kana bitong seat of authority, sumala pa sa imong giingon, huna-huna ra man na nimo. Ang seat of authority lang naa lang sa gitawag og Rome. Kanang giingon nimo sa Constantinople, patriarchates na nga for the first 300 years ang tulo ka main patriarchates, wa pa ilabot ang Constantinople kay ulahin naman na gi-declare nga part sa patriarchates ang Constantinople in honor kang Emperor Constantine. For the first 300 years, tulo lang ang main patriarchates. Number 1, kining gitawag og Rome. Number 2, number 2, Alexandria. Number 3, kining Antioquia. O, kining Constantinople ulahin na kaayo na. So, paingon nga, tawag ining mauna ang seat of authority. Mali. Mali. And at the same time, for the first 1,000 years before the Great Schism, Ang Eastern churches nagasubmit sa ilang kaugalingon, nagasubmit sa ilang kaugalingon sa authority sa Supreme Pontiff mo, ang Bishop of Rome. Prueba ni ana ang mga councils from the First Council of Nicaea until sa gitawag og kining Dogmatic Council sa kuan, Dogmatic Council sa Nicaea atong 787 AD. Ug naa pa mga major councils pa anang nahitabo before the great schism. So, ang nahitabo kanang mingon nga gusto sa Papa nga magpadako siyang kaugalingon nga sundon siya, mali. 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 Mali nga naman kay ang tradisyon sa Christendom before tawag ining nga Constantine na ana, always silang nagahulat sa otoridad or always silang gahulat kung unsa ang isulti sa Bishop of Rome. Kaya baga na lang yun. Mao na siya magkatawag ko ani magpamauma o present og tawag ining history. Subject man gyud sila kani adto. Okay, imagine ko nimo, gilutos gud sila for the first 300 years. So in terms of government, subject sila. Pero in terms of religion, no. Nga naman, kay prueba niya ang persecution pa lang daan. After Constantine, naa ni mga persecutions nga nahitabo. Even gani sa panahon ni Constantine II. I-persecute sila. Nga naman kay gusto Constantine II nga i govern ang tawag ining kuan. I-govern ang simbahang Katoliko. No, hindi mo sugot ang Papa. Samot na kapag after sa 476. Unya, kanang gingon nga authority sa East, gusto sa East, baliktad ang inyong story, ang inyong tawag ining story. Gusto sa East nga ilang i-govern ang Western Church. Nga naman tungod kay para nila, "Uy, guba na ang kuan, guba na ang tawag ining Western Church." Nga naman tungod sa hinungdan adtong paglusob or pagsulong sa mga barbaro sa 476. Pero bisan pag naguba na ang Western Empire, nagyapon ang Western Church. Sila pa ang nanudlo sa tawag ining mga barbaro kung saan ang pagdala og gobyerno. So, mo nang Dark Ages. Nagsugod sa 476 until Charlemagne. So, kung makita nato nga asa ka nagikuha ni iyang story, no? Ay noon, pastoy ang naghatag ini. Kopya-kopya lang. Ay, wa mo gini kabasa. Galukso-lukso lang ang iyang tawag ining story. Dili niya ganiron ba unsa man ang hitabo ana. After 476, unsa nahitabo sa Roman Church o sa Eastern Church? Ang Eastern Church, kuan sila, gitawag sila og kining state-sponsored. State-sponsored tawag ining church. Nga naman kini sila kalihok kung walang gobyerno. Unya, ang inyong story baliktad. Nahulog nga ang Romano Katoliko di kalihok kung wala ang Roman Empire. Pataka naman mo. Pasagad lang. Pasagad lang ba? Pasagad. So again, ang authority sa Pope, ang authority sa Bishop of Rome, practiced na from the first century AD after Christ, pagkamatay ni Kristo, og hangtod karon. Hangtod karon. Mo na nga ni gawas ang Eastern Church. Ngano man kay daan naman na ang bikil sa Eastern ug Western before pa ang Great Schism tungod sa mga erehiya nga ilang gipangtudlo. Basahan ra ng mga major councils kung sa erehiya ang ilang ipangtudlo kay most of the tawag ining great heretics at that time naa sa Eastern Church. Mabitaw nga ang gina-counter pud sila sa gitawag og mga Eastern Fathers. Pataka lang yun. Power struggle. Kabalo ba mo nganong naay power struggle? Ngano man kay ginasulsulan sa Eastern Church. Ginasulsulan sa Eastern Church ang emperor nga tawag ingunitan ang Western Church. Wa bitaw sa panahon ni Justinian, mga around the 6th century. Sa panahon ni Justinian, gigalgalan sa tawag ini mga Eastern bishops ang emperor nga ipa-under, ipa-subject kay wala na, hagba na. Pero natinag ba ang Western Church? No. No, nga naman gitindog ang otoridad nga gikan pa sa unang siglo mao na ang gigunitan sa Bishop of Rome. Nga naman kay sa tanang mga apostol, Pedro lang ang tawag ini gitagaan ni Kristo og keys of the kingdom of heaven. Whatsoever nga i-bind niya sa kalibutan, gibind sa langit. Kung sa iyang tangtangan sa kalibutan, gitangtangan pero sa langit. Ana ba? Dili tawag ining pataka. And napa ni tawag ining kwan. Ingon pa niya, giransa kuno sa gitawag og Western Church ang Eastern Church. Baka kun ayo pa makak. Nga naman, usaw pagransak sa Western Church at the time, nga standing pa man ang Eastern Empire. Naguba ang Eastern Empire totally ha, naguba totally ang Eastern Empire after na sa 15th century. Katong pagsulong sa Ottoman Turks. Guba sila. Kanang 10, 10, 1054, standing pa ang emperor at the time. Ay, ayaw lagi. Kanang kung sa makaingon ko ba nga mga tawag ining mga way kahibalo lang ang mutuan ng tawhana. Oh. Tun-i ra gud ninyo kanang kasaysayan sa Christianity for the first 1,000 years. Tun-i ninyo na. Makita ninyo nga butbuto nimo ang mga tawhana. Wala mag usay mag-ingon ko ba nga napot sila eh kanay bitong naong no nga musulti ingon aning mga istorya. Kadi mo naman di man na mo oy nakaingon o di man na mo oy nakasulat sa libro sa kasaysayan. And again, ang amahan sa bakak mao ang yawa. So magbantay ta. Ano man kayang yawa, gagmay lang i-twist ana eh. Gagmay lang ang i-twist ana. Okay? So, kini ang third part, napatay fourth part. Kaya tuan ang usa-usahon ng iyang story. Kay basta gani ang history sa gulang gani nimong story, kung pasabot ana, binot-bot na. Okay? Sa hindi pa po nakapag-follow sa mga pages po natin, i-follow niyo po yung mga pages po natin. RJ Horolanciano II, the TV Apolia Punto Argumento page, Kuya Apologies TV page, and RJ's Vlog 2022. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng Facebook stars. And also, sa atin po mga channels, sa hindi po po nakapag-subscribe, i-subscribe po ninyo yung mga channels natin, The Lay Catholic, Apologies International Official, RJ Sano II TV, Kuya Apologies TV, and Barrio Kawayan Religious Forum. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng super sticker, super chats, and super thanks. And maraming maraming salamat po sa mga kapatid po mga Katoliko na always pong tumutulong sa programa po natin. Maraming maraming salamat po. Nang dahil po sa tulong at suporta po ninyo ang programa pong ito, until now, andito pa rin po sa social media. And until now din po, nangangailangan pa rin po tayo sa tulong at suporta po ninyo dahil wala po kami magagawa rito, mga sir, mga ma'am, kung wala po yung tulong at suporta po ninyo. Sa gusto pong tumulong, sa gusto pong sumuporta, pwede po ninyong ipadala ang tulong at suporta po ninyo sa pamamagitan po ng ating mga account numbers dyan po sa ating pong screen. And pwede niyo po kaming i-message sa ating pong page kung via remittance po yung papadala po ninyo. Maraming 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 salamat po in advance.